pagtuo kinahanglan nga musinati ta sa mga pulong sa Biblia. Ato yung sination ang mga salmo, mga sulat sa mga propeta, uban pa. Kay kining bahina sa padayag ni Kristo nga wa pagyud makaila sila nga ang tao nga gikuyugan nga mikuyog kanila wa gyud nila mailhi og tinuod man na nga dili kita makaila sa Dios. Kaya ang Diyos naas kapunaw-punawan. Ang Diyos bisag unsa na lang atong ipasangil na kung surtihon ta o gikan sa Diyos, kung di malason ta gikan sa Diyos, kung makasala ta gikan sa Diyos, kung di ta makasala gikan sa Diyos. Murag naas kapunaw-punawan. Ug hangtod karon nga bisag ang Dios mikuyog, wa nila mailhi. So mailhan na nato sa bunyag lang. Nagbunyaga na ta. Mailhan man na nato siya kung kita halaran na o patay, misahan na, uban, di magkaila. Kinahanglan personal ang atong pag-ila sa Dios apan di sab nato gyud mailhan. Ang gasa sa pagtuo nagigasahan ka nining maong pagtuo gumikan kay naa ikaw sa pagbasa sa Biblia, na ikaw sa pagdawat o mga seminars, na ikaw pagdawat sa mga sakramento sa simbahan, na ikaw makaingon nga naa si Kristo gumikan sa atong pagtuo sa atong Santo Papa. Magkahaling ang imong gugma kung ikaw aduna gyoy pagtuo. Dili kay mutuo ta kay tungod kay nakalitan ta, tungod kay gidimalas ta, tungod kay daghang rason nga numutuo ta, pero kung naatas kaharuhay, kung naatas kahamugaway, malisod atong pagsangpit sa Ginoo. Mo na nga tagaan tag katalagman, tagaan tag mga pagsulay nga makaamgok ta nga naaday Ginoo nga wa ta makaila. Kinahanglan akong basahon ang mga Biblia. Kinahanglan gayran pug ko kay nabay makabuang sa Biblia lang. Kung wa tay exegesis, kung wa tay gitawag na to Bible study, makabuang ng Biblia. Buangon manadaan ng mga tao sa simbatan ko, mabuang palang ta, narabay na buang na.
mao na susumpay sa Ginoo nga wa mailhi siya, unya mailhan nato siya sa pagpikas-pikas sa paan. Mao niyang gibuhat, ha? Nga sa katapusang panihapon, gipikas-pikas niya ang paan, mingon siya, dawata kini ninyong tanan ug kana. O ang duha katawo nga naka-eksperyensya nga si Kristo di ay kadto tungod kay dunay naghaling sa ilang kasing-kasing nga nagaan ang ilang kinabuhi kay si Kristo di ay kadto. So, muna nga magaan atong kinabuhi, halingon ni Kristo ang atong kasing-kasing nga mamature kita, nga makaila kitag langit. Kung makaila kitag langit, nan kay bawta mo detach sa atong kinabuhi. Kay bawta magminaayo sa ato isig katao. Kay bawta makontento sa atong kinabuhi. Nga atong pagka maguptanon sa atong isig kaingon nga kini magmalinaw na. Oh. Magmalinaw na. Nga daghan kayong mga tao nga nagbuwag sa ilang kasal. Naay mga tao nga hangtod karon wa mag-uli sa ilang kinabuhi. Naay mga tao nga tungod sa karbo dili magpinasayloay. Halinga ang among kasing-kasing mangpaubos ta sa atong kinabuhi aron kita mahimong gaan kay si Kristo nga atong Ginoo nga mipika sa paan atong maeksperiensyahan nga siya di ay kadto. Manawig suon nga ako naka-experience sa kuan pero taas naman akong wali kung ako pangisgutan akong experience kay gamay pagod ko nagsugod nya hangtod na seminarista hangtod na sa pagkapari adi na lang ko mahisgot kita na lang na magaan atong kinabuhi kung kita mututok ni Kristo kanunay diha sa atong nga pagsimba sinaot ponta nga atong kinabuhi mahimong gaan kay